Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala, dini nga atong tulumanon sa kahanginan, C-on-A, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abin o adlaw na usab karon nga Sabado, page 29 na kini sa bulan sa Marso tuig 2025. Nahala no, may mudto na kanatuntanan no. Ato dayon nga timbayaon og may mudto usab ang akong mga classmates no, si Father Obing Masyon, si Father Dami Hiramis, ang akong mga classmate dito sa Cebu no, Father Omen Mahusay, si Father Peter Necesario, si Padre Glenn Banson, si Monsignor Tingting Angkahas, aging manusab si Father Joseph Anore, si Father Joey Balsinia, si Friends Forever, Father Rosdel Noel, aging manusab si Father Jojo Anore, si Father Milton Bedida, ug ang tanan Ginorom Narca, of course, no? Mario Atienza. Aging manusab ang akong classmate din sa Maasin, si Father Dodong Cordobes, ug si Padre Samuel Papa. Ayan, no? Mayong mga buutan ng mga pari, mga higala na akong mga classmate, no? Dito sa Seminario Mayor de San Carlos sa Mabulo, Cebu. Ayan. Lala, no? May muto na kanatong tanan, mga higala ng hinaot kasi parang Kipling Agravante di ay na malimta na ito. Kung ano niya ito, mangluo ito si Father Keptix, si Father Keptix Agravante. Hala no, may muto na kanatong tanan, mga higala ng hinaot kita nga na kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamuntuhon. Pero arita mga higala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Bishop Roberto Maliare, no, giinstalar na isip ikaupat nga obispo sa Diocese of Tarlac. Ayan, no? Uniya, nanawagan siya karon sa mga katawhan, mga Katoliko, nga mutubag yun sa tawag sa Ginoo aron mga lagad, no? Calling all Catholics to respond to God's call to serve. Of course, si Bishop Teodoro Maliare, siya kanhi ang obispo sa Diocese of San Jose, Nueva Ecija. Balita mga higala gikan sa Vatican, ang head physician ni Pope Francis nga si Dr. Sergio Alfier nagkanayon nga usag gyud ka milagro ang nahitabo, no? Usag gyud ka milagro ang nahitabo tungod kay mismo di sila, no? Ilan ang gisabot-sabutan kung tangtangon na ba nila, no? Ang kanang mga lifeline ni Pope Francis o dili ba, no? Kung ipadayon pa ba nila ang pagtambal, no? Ang pagtambal kang Pope Francis o dili na kay murag hopeless case na gyud. Pero matud pa ni padayon gyud siya, ang usa ka nurse ni suggest nga ipadayon gyud nato. Ug tuod man milagro ang nahitabo, matud pa ni Dr. Sergio Alfier nga naulian ra, no, namalik ra gyud ang daluwas gyud gihapon si kining Pope Francis, no? So usa ka milagro ang nahitabo matud pa. Mapadayon kita mga higala o gari kita sa atong Saint of the Day, no? March 29 ang ato karong santo, sigundiri sa atong listahan mausi sigundiri sa atong listahan ang ato karong santo. Uy, wala diri sa mga artas pikas mga higala. Ari kita diri sa pikas bangin. Basog di ara diri mga higala, no? March 29. Okay, trailing kay mga higala, no? Bason po lamang ni ara, no? March 29. March 29. Okay. March 23. Ay, ni ayun mahigala. March 29. Yara. Si San Victorino sa Bergamo. Ayan, no? So, ang ato karong santong higala, maong si San
Venturino sa Bergamo. Usa kay natawo siya na atong tuig 1304, namatay na atong 1346. Oy, bata pa rin namatay. Usa kini siya ka Dominican preacher o missionary crusader nga na-assign dito sa Bergamo, Italy. Niya helped to organize a crusade against the Turks who were then menacing Europe. No, o niya matud pa usa kini siya ka misyonero crusader sa to pa usa ka sundalo mahigala kana ganing crusader mahigala sundalo na nga maoy nanguna no sa matud pa panalipod sa kining Christian world gikan sa mga Turks gani nagkuan kining mahigala naghimong og samok sa Europa di atong mga higayuna no kini siya mao si San Venturino sa Bergamo. So sama kang San Venturino mahigala maningkamot usab kita pagpanalipod no sa atuang pagtuo nga gustong tumpagon sa gustong mutumpag na ini. Nahala no. So padayon ta manghigala ug mao kadto ang atuang nga saint of the day. Ngabe no, ari na ta maghigala sa atuang catechism, mga pangutana sa usa ka awit. Ayan. Mga atong catechism karon maghigala. Okay, candles. Okay, nagitubag na nato mahigala kanong candles. Ari na kita sa Semana Santa manghigala. No? Unsa man kining abstinence, paglikay sa pagkaon og karne. Padahil unsa man kini buti pasabot og abstinence, no? Abstinence. Ang abstinence mao ang paglikay sa pagkaon og karne. No, nya ang mga designated days of abstinence, number 1, Ash Wednesday, na Miyerkules sa Badles. Number 2, Good Friday, Bernie Santo. Number 3, all Fridays during Lent, no? During Lent. Sa to pa kang ang tanan gyud nga Biyernes sa Semana Santa dili gyud mangaon og karne. Ayan no. Unya dili lang pod kay kining paglikay ra sa karne, kining gitawag pod gihapon og sexual abstinence, no? Single persons and apostles and couples whose marriage are not recognized from the church. Na sa to pa gidili pod ay na manghigala no. Kanang sexual abstinence katubitang kining mga dalaga o ulitaw ayaw mo na sexual abstinence usata o baka katubitang mga magtiayon no magtiayon nga walay kasal no whose marriage are not recognized from the church or sexual abstinence usamo mo na magmayo gyud nga magpakasal gyud no para mer mag-ipon isip bana og asawa. Mga Bible texts related to abstinence sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 21 to 22. Sutaan ninyo ang tanan, ampingi ang maayo, ug isalikway ang dautan. No? Sa self-control na higala sa sulat ni San Pablo nga tukang Tito, kapitulo 2, versikulo 11 sa 12. Kay nagpadayag ang Dios sa iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Ang maong grasya nagtudlo kanato pagbiya sa kinabuhing dautan, ug sa kalibutanong kailibgon, ug sa pagkinabuhi nga mapinugnanon sa kaugalingon. No? Manay self-control mga higala. Pwede nyo nato nang ikuan, ato nang i-connect sa abstinence. No? Sa ganito, sa Tito, Kapitulo 2, versikulo 11 hangtod sa 12, kaya nagpadayag ang Diyos sa iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Ang maong grasya nagtudlo kanato pagbiya sa kinabuhing dautan ug sa kalibutanong kailibgon ug sa pagkinabuhi nga mapinugnanon sa kaugalingon. Muna siya gitawag abstinence, mapinugnanon sa kaugalingon. Okay. So ari kita maghigala sa gitawag nato og laing topic, Christian burial. Unsa man kining Christian burial? Christian burial is the burial of a deceased person according to a Christian ecclesiastical rite. In the Catholic Church, it is called Catholic burial. Ayan, no? Sa to palubong nga Kristohanon is the burial of a deceased person. Ang lubong sa usa ka tao nga namatay nga pinasubay sa pagtulunan sa Kristohanong pagtuo, no? Christian ecclesiastical rite.
Sa Katolikong simbahan gitawag kini og Catholic burial. Ayan, no? Bueno, unsa man ning gitawag na ang Christian burial includes number 1, conveyance of the body to the church. Ato pa, ang Katolikong lubong, ang Kristohanong paglubong naglakip ini nga dadon gyud ang kining minatay ngadto sa simbahan, no? Dili mahimo nga adto ra sa inyong balay. Adto ra binditahan dito sa inyong balay, no? Number 1 ana yung gitawag nato Christian burial, conveyance of the church to of the body to the church. Sa to pa sa akon lang pagtuo, dili eksakto nga adto ra binditahan sa balay ninyo ang kanang minatay, unya dili na ninyo dadon og simbahan, dadon gyud gihapon. Unya sa seremonyas anaa gyud ang responso, kana bitang binditahan ba, dayong magmisa gyud, and then aduna gyud ringing of bells, magampo alang sa kalagsa namatay og ceremony by the graveside, no? Priest and lay ministers. So, sa tupad duna gyud seremonya ginagmay adto didto sa graveside dito gid mismo sa lubong. Muna nga dinhi sa atua sa Katolikong simbahan nato kalagmitan ang pare di na mukuyog, lay minister na lang pwede ra na siya, no? Okay, no, sa manakutob sa mahimo dadon gyud sa simbahan o chapel, nga matud pa kining ang minatay dadon gyud og simbahan og dili ba chapel. Unya kung pananglitan og wala di si padre, no, ang lay minister maoy mo bendita, no? Klaro, bendita ra wala ra misa. Nya dunay 9 days of novena manalabtan, dayong okay. Nya so may mga Bible basis sa Timothy chapter 1 verse 18. Hinaot unta nga kaluy-an siya sa Ginoo sa adlaw sa iyang pagbalik, nasayod kapag-ayo sa paggidakon sa iyang gikatabang kanako diri sa Efeso. Ang gipasabot ni San Pablo mao si Onesiporos ang nga namatay na diadtong higayuna. Sa ato pa aduna gyud mga pagampo di ay alang sa mga minatay. Sa 2 Maccabees chapter 12 verses 44 to 46, kung wala pa siya magtuo nga ang patay na banhaw, usa-unta kabuta nga binuang ug walay kapuslanan ang pagampo alang kanila. Niining malig-on og Dios nun nga sa niining Dios nun nga buluhaton nga ang tanan niining malig-on og Dios nun nga hunahuna nga ang tanang mga tawo nga nagtuo sa Dios makadawat og usa ka ganti nga katingalahan. Si Judas nangandam alang sa usa ka halad alang sa sala aron makalingkawas sila ang mga sala sa ilang mga sala sila nga nangamatay. Sa to pa sa ikaduhang sulat ni Maccabees, sa basahon ni Maccabees kapitulo 12 bersikulo 44 hangtod sa 46, no? Sa Council of Trent sa 1563, the usefulness of prayer in line with the doctrine about purgatory. No, sa ato pa ang ato daing mga pagampo in line din siya sa pagtulunan kabahin sa purgatorio or communion of saints nga ang tanan magampo ay, no? Unya sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Timoteo kapitulo 2 bersikulo 1, busa uhagon ko kamo una sa tanan nga kinahanglan himuon ang mga pagampo, mga pangaliupo, mga pagpasalamat ngadto sa Dios alang sa tanang tao. Tanang tao sa to pa apil na niini ang minatay, no? Kay mo lang walay pagampo sa minatay, patay na guna dili, no? Busa uhagon ko kamo una sa tanan nga kinahanglan himuon ang mga pagampo, mga pangaliupo, mga pasalamat ngadto sa Dios alang sa tanang mga tao. Ato kanang mabasa sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 1. Okay. Nahala, no? Padayon kita sa tuag nga mga pagpangalagad niining kamuntuhon. Okay, aran ta sa laing mga topic mga higala, no? Aran kita sa laing mga topic. Okay, kabahin fiesta, no? Kabahin fiesta. Okay. Pangutana, no?
pangita og Katoliko nga pwede ra ba nga magpiesta unya walay patron nga gipistahan. By the way, ato din klarohon ha, kining pangilin nga piyesta ug pangilin nga ug ang pulo nga pangilin ug ang kanang pulo nga piyesta usara na, no? Kining pangilin mo ni sa Binisaya. Ang fiesta mao kini ang kinatsila. Ang in English feast, sa kinatsila fiesta, sa Binisaya pangilin, no? Sa ato pa ang fiesta di ay usa ka large public celebration, especially a religious festival in countries whose people speak Spanish, no? Fiesta, a large public celebration, especially a religious festival in countries where people speak Spanish, you know. Sa ato pa kita mga igsoon kay underway at sa sauna sa mga katsila muna nga napanunod po nato ning gitawag nato karon og fiesta, no? Fiesta, no? Kay mao man lagi kini ang gitudlo po sa mga katsila nato kay sigon bitaw ba sa kasaysayan, naglibog ang mga katsilang misyonero kung unsaon ta pagtudlo kabahin sa pagtulon-an ni Kristo. O muna nga maoy ilahag na maoy ilag na desisyonan nga ang mga pagtulon-an ni Kristo ilang i-integrate sa mga kapistahan, no? Mga festival nga apil na niya na ang mga fiestas nato, no? Kay mura man gyud tinuod og magtudlo bitaw ta mahigala og mga pagtulon-an niya murag wala by mga highlights, no? Walay mga highlights, murag boring ana, no? Gani sa Exodus Kapitulo 23 verse 14, 3 times a year you are to celebrate a festival to me, no? Nagin babasa po nato din, no? Makatulo sa usa ka tuig kinahanglang magsaulog kamog pangilin aron pagpasidungog kanako, no? Daghang kitag pangilin mahigala, daghang kitag mga gitawag nato sa English og fiesta, no? Festival, no? Dahil Pasko, dahil daghang kita na fiesta sa mga santos, ngani daghang kita magfiesta so wala nga valid kaayo mahigala kining ato ang mga pag-ampo. Padayon ta manghigala sa ato ang pagpamalandong. Pwede ra ba nga mamistara o nya dili ra ta mo simba? Dili na mahimo. Kinahanglan nga mamista gani kompleto gina siya. Dili ingon nga igo ra tang mukaon de baguman pa uli. Kinahanglan manangkot. O kung makalugar gyud ta, kinahanglan nga mo maapil gyud ta sa misa, no? Dili pwede ra nga mamistara, dili ra ta mosimba. Ayo simba gyud ta, ha? Simba gyud ta, no? Dili mahimo nga kutob ra ta sa pagkaon de yung dili ra manangkot, mauli ra ta na. Iya safe na siya, ha? Klaro? Pero daghan nato mahiligo ni aning pasubay ba, card reading, mahimbalalon, manalagda, no? Okay ra ba na? No? Pero dili na siya pwede. Kanang bisag lingaw-lingaw ta, dili na siya pwede. Kanama ito mabasa sa Leviticus Kapitulo 19, versikulo 32. Mao kini ang atong mabasa. Ayaw kamog dangop sa mga espiritista o mga diwatahan. Kung buhaton ninyo kini, mahugawan kamo. Ako ang Ginoo nga inyong Diyos. No? Sa Leviticus Kapitulo 19, versikulo 32. Sa Isaias Kapitulo 8, versikulo 19, apan ang katawhan musulti kanimo sa pagpangayo og mga mensahe gikan sa mga manalagna o mga espiritista nga nagpunay og yaw-yaw. Moingon sila ang taong mangayo gayud og makisayod sa mga patay alang sa mga buhi. No, ayaw gyud na, dili ta ana, no? Dili gyud ta ana mga iningon na. Bisag lingaw-lingaw ra, no? Gyud na dili gyud na. Abi no, dinhi na lang una kita kutob, ha. Salamat kayo sa inyong pakiguban kanako. Walay problema ra sa taron, ha, kay sige ra tag-ampo gyud, no? Ampo ra gyud ta kay ang Ginoo mutabang ra gyud nato. Kung kanunay usab kita nga nagsangpit sa iyang pangalan. Daghang salamat ug maayong mudto. Abi no na ko announcement day mahigala, no? Starting May 10, no, doon ay pakumpisal sa Himalalod. May 10 sa buntag, May 10 sa hapon aris sa Tayasan. Dayong May 11 sa buntag doon ay pakumpisal sa Bindoy.
dayong May 11 sa hapon ari sa Ayungon ha. So pang-umpisal kita no, alang po na sa kining alang na namo diri sa Vicariate of St. Thomas the Apostle ha. Sa ikalimot ha, sa Himalalod Pitsa 10 alas buntag, dayong sa hapon sa Pitsa 10 alauna hangtod alas 3 aritas tayasan, dayong pagka Biyernes Pitsa 11 na adto ta sa Bindoy buntag no, mga alas 8 hangtod sa alas 11, dayong pag alauna hangtod sa alas 3 sa hapon ari na punta sa Ayungon. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.